lang kini sa kinatibuk ang bagong single ni New York-based singer Elle Marie. Kini ang paglaya nga ubos sa GMA Music nga labing unang gipagawas nga kanta ni Elle human sa 11 ka tuig nga pagpahuway. Matod niya nga daw daghan ang makarelate ni ini ilabi na nga kabahin kini sa pagbuhi sa tawo nga imong gihigugma. Isip usa ka nurse alang kaniya dakong tabang ang musika aron makabot niya ang iyang pangandoy karon. Mamahimo ng paminaw ang iyang single sa tanang downloading music app so good November 15. My new song is entitled Paglaya and it's out now. Available on all music platforms, Spotify, Apple Music, and also I have a music video. You can stream it non-stop on YouTube. Sa edad nga 48 anyos, mitaliwan ang usa sa mga vocalist sa nabantog nga banda, ang Aegis. Gikonfirmar kini pinaagi sa gipost sa official account sa Aegis nga mitaliwan na si Mercy Sonot tungod sa cancer. Ang bandang Aegis ang nagpasikat sa mga kanta nga Sinta, Luha ug Basang-basa sa ulan.